morning guys. Magatang ko kay mo palit ko pandisal. Nanay pandisal sinasinggit ya. Narabadji uwan. Oh, do guys, pandisal uy na ni uwan. Nara pandisal dia. Oh, balik na mo. Darating pandisal. Oh, balik na mo. Oh, darating tinapay. Biasa na pandisal. Oh, balik na mo. Oh, di man ko di mo papalitan. Asa man nga bikiri? Giling. Pila dan? Tulo. Kada buntag na ni magi no. Masay di ko kapas. So, siguro. Giling ni jam libot ka. Libot gikan kog tubod. Ang kada buntag din ni. Pandisal na din mo da. May lain. May pan patanaw tabi. Okay. Tabunan kay buwan niya. Abay yung pan. Ikan pulis giling. Di ni bahaw. Eh, gapon na sapon gi pamputos. Pila pud ni. Abay tinambod. Kay kuan. Kami naka ngadtog lunsod. Amay lain daning kani. Ano siya? Basa-basa mapanas no. Ade. Kaya ang tatay dyan man Kadlaw. wala ko sukli no. Wala na. Kari noon di repede. Di na karon ra. Dali raman na. Ade na ka na. Wala mo kasi sa libog dai. Dali raman. Alat. Okay, lamat. oh, balik na mo. Oh, darating tinapay. Biasa sa pandisal. Oh, balik na mo. Oh, darating tinapay. Palit ko guys. Kapalit na kong pandisal. Ang gidaghan kay gagmay manggudag pandisal. Bisa ko rin mo kape. Kain sa lamang salabat. Kain lamang salabat kay tambal mo pud ni. Kaya nanay. Buwan. Magpa-check up ka rin, nay? Ha? Magpa-check up lagi ka? Ang ka-cute. Hala magitulog ka putos kay gagmay raman. Ang petang pukog di kay first time inipalit dito pandisal atong kailangan ng rami baglang pandisal. Taga-kuan man to, taga-kandihay. Ang pong ka-cute guys, oh. Pandisal na mas Ano ma'am? Terus kayak hari itu ya kayak terus kayak orang itu kan ada sambil tawaran dan kayak ada dua orang ting restoran gahit orang pandisal Kami rin nga mo kalitaw eh. terus lah penting bang kemana itu Ngayon magayon ko ah. baik ini Nga na nga si Jajan. di kan betul dengan buan gak gabi betul ngetuk Muot mo di ka duglang pandisal grabe mo din gamada mo rin magmuta. bila-bila kamu ke menti pun Bakit na ka bagagbenting? Bakit na ako lang ka ano ko? masih begitu Di, di tagdus. Na po din eh, tagdus di ay. Ano na? itu yang bahan Kanto ka pandesal?
Wala man din sayang ka na. Pag nga ka jadi mo rin simot. Kalaha, mantika. Dali na, magkaon ng pandesal. Tilawin ako pandesal dahil may lagi dahil. Lami mo gudang pandesal? Bawal naman na. Di mo gudang bawal ang pandesal ni mo. Kaya di mo natamis, tilawin la. Lami ra lagi. Dali, tilawin la. This is the mukha og pandesal nay? Maro po makatila ko og lain, di ra tong sigig biskuit. Humot mo guna talawal, lamay lagi. Tilawi. Akang timplahan. Choco. A few moments later. Kanaya manggiro kay sunod ka dyan. Iring, iro, sunod. Hawa. Buntari pandala. Bunot kong lubi guys kay maghimo ko og snack. Malabi ma. Malabi ma. Labi oh. Panda. Sunod ka dyan ka panda. Kuan man guding lubi ha, ilhan og gagad kay basa ang bunot. Ngarang basa ah. Ngano maning basa man? Kuan istanda para may ligo, pa magigo ni. May lingaw deris bay. Himutag luto tag snack. Oy panda. Pan. Upan. Niwang man kapan, lupig man kang kabang. Ha? Hoy. Magtagasa ka dyan ka panda, mag-uban-uban dyan ka. Magbunot ratag lubi uban. Ay. Ano ba yan? Ay! Pud man ka to ni kamang. Barok. Sigurado hagad ni kay basa. Dugay ko ka kuanay. Hala ni uwan na. Ay jud. Adi man di ay. Nanay but-but na, nanay but-but. Kapan dada ni pandas bay ko. Kaulok duha. Adila mapupandag basugo ka, sunod ka na jadi ra baka basugo. Ha? Di man siya gasto kay kuan man, pilit raman. Pilit. Oh, asukal, di man niya gasto kadyo. Ha? Putumaya? Hindi pa. Aray, bilin na ni kayo gawagan ni. Pwede man ni tauso. Oh. Lain na magkukurang kay. Mabuman kurkuran na. Sama man niya taas pag magangkulod sa kurkuran. Nga na kurkurma. Bawa kaya talaga.
Kunana din yung kurkurana kay di ni mo gang kurkuranan kay to ay laman ng ilin. Ang silbi ba kani nga mubuman. Kadani Kumasi ka na kung mabungay. sakto ni Aliana ikaw kurkurana na lang. Good ma? Ala, kung bites. Kung ano na, kung isang bubo. Nadapi ma? Ano yan, kapaw ba kagkudkud yan? Wala mo ma? Ikaw kudkud lang. Kudkud mo? Kamaw ka di. Oo ma. Ito, ang paspasun ni kay gabi ira batuhang pilit. Naghumal kong pilit, gabi ira. Hanja. Masig mapanis na to. Di masig pag mapanis. Bahala ka po yung hindi ko tumaya. Ganahan mo ko tumaya kay sabi ko. Kumbati! Manan sa pagkudkod. Napilugkod ko nagahong kamot. Naman ako kumot sang gata. Mag-greet ni Kuya Limuel, ma. Great day ko sa Aliana ni Kuya Limuel dyan. Happy birthday, Kuya Limuel. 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 Happy birthday, Limuel! Nga din ni ka Aliana, basta na yung mag-birthday. Isa dyan ang kantahan. Nadyo mo katingada na kay Madyo na Ija. So karon guys, nag-grade man lagi tao putumaya. Kadaghan, nagdyo ko magluto putumaya kay ganahan dyo ko. Sa tanang kuwan, sa tanang nga kakanin, putumaya ang ganahan. Mas ganahan ko sa putumaya kay sabi ko. Hindi, handang Kuya Limuel, ma. Matakay mo kasi handa ni Kuya Limuel. Mga nang maghanda na naman ta, magkwanta, magluto tag putumaya. Kaganahan mo putumaya, kuan, magkuan mo, maghumul mo pilit. Kaniyang pilit, gabi pa niya humul. Pila edad ni Kuya Limuel, ma. Pila edad ni Kuya Limuel, ma. At lang pangutanong niya. Hanis ang gihumul, gabi pa. Nandiya si nanay, ganahan ng pulis nanay putumaya, pati tatay. Nandiya ako malagilingaw dari. Mingaw po mi dari kay naglakaw ang mga ibang tao. Si Pluramira na dari. Medyo galing kay Las Pluramira ni Uli. Hindi, handang Kuya Limuel, ma. Bawa pansit siguro. Ang tama? Pansit. Anong ibutang gani sarang-sarang guys kay kuwan Nasa man. pansa mo balik sa Manila, ma. Bawa na sa ka. Kuani, kanang anis ng gipatu. Ay mamalagi na hamalagi ng gihumol. Ninja. Kanyang pilit, duha ni kasalmog tunga. Ninja, hanggat tapod. Duha kasalmog tunga pod ni. Kananglan, Cebu. Ikuwal, kadaganan. Malapi, ma. Muni atong pilit. Malapi, ma. Ninja, ug may kag putumaya na dyan na sa jay luya. Sumo ni natay luya. Kaning sagol. Ang dyan yung sa gluy, ma. Ginger. Hindi, ma. Para humuta. Ninja guys. At nasang butangan og white sugar. Sa ahang putumaya, di ko ganahan og kanang grabing tamisa. Depende ra ninyo guys, o ganahan mo tamis ka, jo. Jo pong tamisan. Pero ako di ko ganahan. Mga nahan sa lang butangan og tulura si Jaka kutsara. Ninja. Siyempre, butangan na tagasin.
Sapod ka. Nung nag-spoil mo lang birthday dari ma. Sapod ka kutsara. Inja, i-mix. Pwede po rin yung tilawan, guys. Lasahan ba? Sakto ba? Aparat. Wala pi ma. Nga na may ang paagis ang putumaya. Di naman ko nagtong i-steam pa. I-diretso na nagtakang, guys. Kay i-steaman pa murag kuan, dugay. Guys, halaning dengagon. Hindi na ka dinaganag kadyo. Hinera. Barang ba ka ni? Oo, harang ba ka ni, Nay? Karawo ni si Jahan to sa among hubas. Anto siya sa mga hubas. Paano na? Janda. Hindi. Wala pi ma. Ang gana ni si Ja. Wala pi ma. Ato na ng takluban. A few moments later. So guys, luto na gato ang putumaya. Ha? Arang humuta. Diyan ning patilawan nila. Mutilaw na sa Father Jer sa ang putumaya. Jatay. Dami ba? May man. Sa may mo ganun tayo, putumayag, biko. Lamin po tumara, lamin na yung tusluan mga karang asukar nga puti. Ah, sakturag timpla tay. Oh, para tamis-tamis. Diyan man ko, diyan man pwede mong tingin ng kaga. Na may sikwati na to tay, na may kakawa pa mo ko nagbuhat. Laghan na balita, mo na balita. Hindi mo malin na. Hagi ka nay, di pa ka matilaw. Oo na, may daghan na to. Wala may doon eh. Mukhaan ko na si Jack na ikag. Kaya Balik putumaya, matukag mga kandirya na asukar po din nga puti. Nabitaw. Ay, bang ibutangin na, normal pa ko na. Kamay magbuot. Biliburan naman ang kasukal. Pero Kini niya, magkuhan ka putumaya, di din mo ni asukaran. Karang asin-asin, ka ng luya. pero hanggang sukala na tay. Gamay raman noon. Paresig kapitay. Iya, inis pa. Tuhin ng kapi. Mara maputoy ka na ng tatay, sana na pa matiwas. Ako na tilawin, naglami ba na? Ah, Kuya ni sila kay mag-share ni sila silang pagkaon. Mag-share ni sila, lovebirds. gata, aw, kapi. Gatas na gitang isti kapi. Tama ko, mukuyo mo kung sa mamatay ko. Mukuyo din mo siya. Nang doon. Ano? Dato ba na rin? Sakto ra nay? Saan sa nay? Ano po ito? Saan nay? Sakto ra nay? Dato lagi. Ay, ba? Namira ba kuno guys? Kasi magpa putumaya diha. Oh. Patilaw ni tita ko. Hindi ka kayo bawag sila may putumayag, di ka matilaw. Kagkutara ka gamay. Yes, jahilig uguan no, mga kakanino. Di. Lagay dara mga biskwit. Biskwit yun na ida no. Wala ka. Dali day. Karira day. Kay Tilaw ra gud kayo makaila kag isa ng putumaya. da kutsara nimo.
Sakto ra floor. Timpla. Wa may tamis. Ah, Puta. Wa bagali ka nagkatilaw. No, rato, ang gamaja. Wa man gud sila ng tilaw. Isimot ra man gud. Wani ko ang gamay, ingkit gamay, pero karihot dali sa kutsarahan. Ikaw. Challenge. Lami na. Dagto tubang dari. Sumangin. Dari. Ato ang Uy, ginuko kita mo magituon na. Patay ko. ato ang Ato ito ka ito. Mumukong pat dunday. to. Karon pa ang tilaw te. Ito naman yung mga ina. Ay, ito aday. Nako ba? Ato ko ka nalagi day. Kaya mapatay ko day. Alam mo ito. Aday. Nakuha ba ang bag ni? Ang kauto ka. Ito Wala tita. mag-iwan. Tapa. Raw ka. Ang saman. Lami. Interview lagi gilamian ba? Sumangin. Gigagam naman ito lajid na. Lami na laman. Lami. Lami kay na Louie Hamot no. Pero bawal man na mo. Bawal basta. mana ka Ako na sigaw. Magkapit yung mga anak. Ria. Kaingan. Bawal maka. Bawal ka kung mamatay sa ginim sa ulo. Bawal man siguro na kay mahangan ng bata. Yun ang arang ka. Laghan. Labi ko na. Makaanak ko nung gali. Ibang Diyos ba? Abi ko game na. Yun ang siguro ko. Maratoy mong kaon, gamay ra. Yung gamay ra. Huwag di pa kabuntis, imong dugangan. Hmm? Huwag di pa kabuntis. Dugangan ko. O panakpan. Luwi naman po. Pero ti karang buntis ko karang na ko ng kagana. Nung kagana. Ano man? Gudahan. Ah. Nga biko? Ah. Wala ka nang biko sa lamisa. Biko, di ko jug biko. Bisan nga ni. Nga na rin ganahan. Pagluto magmamahundog nga ni Mamaligja. Hmm. Harang palitan kung nga pagkamundoy. Malaki ma. Hmm. Karang na po ko gilamian. Yung bus kay bawal. Ito lago. Gilamian karewa. Tunga pinod. Amo giton. Wal mo tunla. Nagwat sinanggo ka. Ayan na. Ibutang sa lababo. Ang ka. Kaya rong namin sa biso. Kamaligo na. Maligo. Uy,